Mayong gabi pag-usab kayong tanan mga igsuon. Atong greet atong mga tapad o good evening. Ang akong pagpangay katahuran sa atong kuraparoko si Father Jojo sa PPC dinhi ug kaninyong tanan. Nakigubang kami mga parokyano sa San Roque gikan sa Cordoba. Kita na ko ubay-ubay po ning naaron dinhi nga ako mga parokyano. Atong pakpakan maigsuon ang atong patron ng inahan sa kanunayng panabang. Di ako natoy duha ka anghel mga igsuon nga ilang gibisita ang pipila ka mga panimalay. Gunya ang usa ka balay nga ilang giadtuan, usa ka balay sa dato. Gunya pag-abot nila sa mong balay, wala kayo sila giabi-abi. Gipakaon sila bahaw. Unya gipakatug sila, adto sila gipakatug, wa gani ilisdi ang beddings, baho ang habol. In short, wa gyud sila atiman na pag-ayo. Burarag ordinary ra sila nga bisita. Mao nga nakabantay itong pagkatug na nila, nakabantay ang usa ka anghel. Ang mas maguwang nga anghel nga dunay buslot sa ilang kwarto. Mao nga kitapakan niya ang maong buslot. Unya pagkaugma dito sila nakaabot sa usa ka balay sa usa ka kabus. Pero lahi ang katong maong kabus, grabe ka maabi-abihon. Kipakatug sila dito gyud sa kwarto sa maong nagtiayon nga tiguwang na. Unya gipagamit ang ilang mga kanang espesyal nga habol, humot pa kay alkampor. Unya kanang espesyal gyud no, ilang giilisan ng mga beddings. Unya gipakaon sila, espesyal nga pagkaon pero dili pagkaon nga pangdato, pero lami na to. Lamian na to para nga pagkaon sa maong kabus nga managtiayon. Ugonya pagka ugma perting hilak sa kuan, perting hilak sa idaran nga babay. Kay pagtan-aw nila ang ilang bugtong raunta nga baka nga binuhi namatay. Mao nga grabing hilak kay wa na sila lain nga gisaligan, tumbaka rin taw ilang binuhi. Mao nga naglago tong anghel nga medyo manghod. Giingnan niya tong iyang kauban nga anghel. Unsa nga, ikaw ba? Unfair man ka. Katong gahapon, katong niaging adlaw nga atong giadtuan nga balay sa dato, wala ta timana, wa ta pakanag maayo. Wa ta pahigdaa sa espesyal nga kwarto. Ang atong beddings baho-baho. Nakakita kag bangag sa kwarto sa mga magtayon, imong gi-repair. Unya karon nganong imo man gitugutan nga matay tong ilang baka. Ngamo ra man to ilang intawong kabuhian. Kaluoy, naunsa man ka? Niingon dayon tong maguwang anghel sa nga, shh, ay sapa. Wa lang kakahibaw. Katong niaging adlaw, katong dato nga panimalay, wa tatagda. Nay buslot lang kwarto, paglili na ako, nay mga gold bars dito. Akong gitabunan ang bangag, aron di nila makitaan ang mga gold. Wa sila kahibawang nay mga gold bars dito. Unya katong karon nganong imo manggi kuan nitugot pa kang mamatay ito ilang baka. Niingon tong anghel nga maguwang, wa ka kahibaw gabi niabot ang anghel sa kamatayan akong istorya nga man ka diri ningon akong kuhaon kanang kuan banaan ng babae kay oras na niya akong gihangi nga ayaw lagpat siya ka ng lalaki. Kuhaa lang tong baka. Mao nga namatay ang baka, pero nabuhi ang iyang bana.
Mga makaingon ta mga igsuon, daghay mga makaingon ta swerte sa atong kinabuhi. Bulahan, kasagaran, makaingon ta, kinsa may bulahan ning kalibutan. Maghisot gani tag bulahan, ang musulod yun sa atong hunahuna, katong daghag properties, katong mga dato, daghag sakyanan, di ba? Bisang pag mangutana ko ninyo karon, kung maghisguta, kinsa may bulahan din he. Moingon kita, ang dato, pader. Bulahan gito sila, katong kwartahan, katong daghag kabtangan, katong maayong kabutang, dagkog sweldo, mo to'y bulahan. Pero, kung nato ba yung pamalandungan mga igsuon, daghay mas bulahan pa dili tungod sa kwarta. Mutuo mo di, pinagani ginaingon mga igsoon, we can buy a house but never a home. We can buy pleasure but never happiness. Di ba? We can have lots of money. We can buy plenty of exercise machines. But we can never buy health. Di man natoon ang mapalit ang maayong panglawas. So daghay mga nindot nga mga importante dinhi sa kalibutan na dili gani mapalit og kwarta. Bao nga unsa may mas bulahan atong nadungog karon sa ato ebanghelyo. Una, bulahan ng tao nga makarealize siya nga he is nothing without God. Ambot kung naamoy na-encounter, naamoy brag na viral nga post sa Facebook, kana ato'y estudyante nga successful siya, bright kay siya na dato. Unya nag-post siya, ingon siya nga naman nga magpasalamat man tas Ginoo. Ako di ko kinahanglan magpasalamat sa Ginoo kay na-honor ko tungod nako. Successful ko tungod nako. Dili tungod sa Ginoo kay Ginoo wala na siya maningkamot. Ako mo'y naningkamot. Unsa may inyong reaksyon na may igsuon? Mo agree mo sa iyang idea? Di gyud no. Pila ra siguro ka buok na usa duha. Basta kay gibas siya oy. Niingon daghay mga nibas, niingon dayon nga kamaayo nimo. Basig karon gabi idong, kuhaon na kas Ginoo. Hastang luuyan nimo. Niingon putong uban, unsa man ito education nga imong nakatunan, oy? Unsa man kaway katekista ni Sul sa inyong classroom? Giyon sa pagkagtudlo tos katekista. Anyway, gi-blame na matong katekista. Sorry mga katekis, joke ra to. Pero makaingon ta ba, unsa may nisod ka sa iyong utok, no? Ngano nakahuna-una may taon siya adto? May imagine nato, kung maotoy iyang panghuna-huna, batanon pa siya, unsa naman kapag mudako na siya? Grabe yang sense of entitlement. Wa na siya manginahanglan sa uban, much more, wa siya manginahanglan sa Ginoo. Makaingon ta, sus, kung inana ang daghan nga panghuna-huna sa mga tao, unsa may mahitabo sa atong pamilya, sa atong katilingban. Kung inana na lang una-hunaon, nga wa na ko maginahanglan o Ginoo, I am self-sufficient. Kay bisan gani katong grabe na ka-bright, katong si Stephen Hawkins, scientist, batanon pa siya, wa kayo siya mo believe sa Ginoo. But towards the end of his life, niingong yun siya, there is God. Ingon siya, imposible walay Ginoo. Giun sa manintawon pag-arrange ning universe.
Nga man gyud nga kining adlaw mo tuyok man na ay buntag, nya mo gabi na sad. Nya nga man kining mga planeta di man ni magbangga. Kisa may nag-arrange ani nga up to this time daghan pay wa madiskubre sa atong kalibutan. Mao nga ang iingon siya, there is God. Sa kabright niya, physicist siya, ang iyang realization na agyo'y Ginoo para niya. Mao nga namatay ito siya. Namatay siya nga believer siya. At first, wa siya mutuo, batanon pa siya, pero sa diyang namatay siya, he died a believer in God. Mao nga mga igsuon mo na, bulahan ta kung makarealize ta nga we are nothing without God. Ikaduha, bulahan sad ta kung sa atong kinabuhi mutuo ta kanunay nga kita espesyal gihigugma kanunay sa Ginoo. Amen? Nganuman, tungod kay matagsudong nato sa krus, every time makakita ta sa krus, we are being reminded that we have a very loving God. Doon ay nakigistorya na ako, yung siya nga, Padre, naunsa man yung Ginoo, Padre nga. Ang akong bana, Padre, kanianto, grabe, bisyo, palahubog, himarkada, grabe, sugal, muuli sa balay, halos hubog. Nga, ang mga anak na ko, wag yun siya pakialam. Pero naunsa ba, Padre nga, imbis sinuong kay nabuutan ang akong bana, musimba na magani, muuban ako, Padre. Niya, grabe, may gugmao na siya. Wa na siya bisyo. Gibiyaan na yung mga barkada. Di na siya maghubog-hubog. Niya, na-feel yun ako, Padre, nga grabe ang iyang pagbago. Naunsa maninom, Padre. Uy, gikuha mo siya sa Ginoo, Padre. Sus, kay lakon po kung naminaw niya ba? Yung kuwabin ni mo, Nay, sakit lagi hino, wa magihino malipay na nay, pero abi nimo basig na rason ng Ginoo. Gikuha siya sa Ginoo, pero nagbag-o naman siya. Nimba na siya, wan sa bisyo. Malipay ka nay, kay basin ganito imong bana, bisig nasakitan ka karon. Tuwa to siya sa langit. Mao siguro tong gikuha sa Ginoo, kay buutan na siya nay. Mabitaw na may suon, delikado na magbinuutan mo, kuhao, yun mo sa Ginoo. Pero nakapamalanong ba siya? Siya, bitaw sad, Padre, no? Basin sad bitaw. Basig tuwa to sa langit, kaya nagbinutan naman to siya, Padre. Mao nga, ang atong Ginoo, naatay mga daghang pagsulay, mabot sa atong kinabuhi, ang problema, dili man na actually gikan po si Ginoo. Basin po ba gikan na ni Satanas? Kung grabe ta kabuutan, na aktibo kay ta sa parokya, na naatay dakong pagsulay, basig dili nagikan sa Ginoo, gikan na ni Satanas. Nganuman, malipay man si Satanas kung malayo ta sa Ginoo. Malayo ta sa Ginoo, di na ta mutuo niya, di na ta musimba, pakpak si Satanas, ay, ako membro ni. Niya labi na ka na mo, musimba ta, wala magparok-parok ta, matug ta diya sa itong bangko. Malipay Satanas, ana. Siya nga, uy, nisimba na ako ng membro. Awa may nagparok din na, maay. Abrag di malipay Satanas, ani. Mag-uol Satanas. Mga igsuon, nindot atong ibutang kanunay sa atong kasing-kasing. Una, swerte ta kung makarealize ta we are nothing without God.
Ikaduha, swerte sabta. Kung kanunay ta mutuo, ang atong naduna tay Ginoo, nga may gugmaon, mapinanggaon, kanunay siya nga nagauban kanato. Sama sa atong patron, iya mismong inahan, ang atong inahan. Modelo nga magtutuo tumot sumusunod sa atong Ginoo. Mong ato sang himuon nga panag-ingnan, kanunay nga nisalig, kanunay nga nagauban sa atong Ginoo. O kanunay siya, wala siya mobiya sa atong Ginoo. Bisan gani diha sa kalisdanan, bisan kung nang dagan pa tong mga tinun-an sa atong Ginoo, naa kanunay ang atong inahan. Mong atong pangayuon, pagampo gikan sa atong patron, nga makabaton kita og susama sa iyang pagtuo sa atong Ginoo. Amen. Atong pakpakan pag-usab atong patron ug ang atong Ginoo.